Hello, good morning sa tanan. Akong gihimo kining maong video aron unas tanan pagpahibaw sa kondisyon sa inyong pinangga nga Father Mix o Father Abing. Pagkakaroon, niya ako diri sa Chonghua Hospital. Padayon nga nag-recover sa umalatian. Unya, pipili lang ko diri o pipila ka adlaw tungod sa nahibilin nga pag-rehab sa mga tiil kay nasayod banta nga usas pinadako nga epekto sa balatian mao ang pagkawa sa mga kusog sa tiil. Kunya kanitot lang nga after sa mga pipila ka mga laboratories o evaluation sa itong mga doktor dire, nakita nga umingon sila nga pwede pa natong mabalik no ang ilang kusog kung talakaw pa ko. Kunya mo na karong hapon alas 2 ang takna, magsugod ko sa first session sa pag-rehab sa mga tiil. Kunya ikaduha, gusto ko nga magpasalamat sa tanan nga nagpadayag sa ilang pagmahal diri naho, pinagi sa inyong mga pag-ampo o sa inyong mga financial aid inyong gitunol alang sa mga kagastuan naho diri sa Chonghua Hospital. Kung dili nako makalimot, pasalamat ko dako sa akong batch sa college sa Patay City class nga nagpadayag o nihatag po sa inyong mga hinabang dihas Bohol o to dito sa Gawas. So daghang salamat. Salamat po sa akong batch sa high school, no? Through pagpaningkamot sa among presidente nga si Sir Kelvin Matuod sa dako po niyong hinabang alang ganako nga inyong gitunol para sa
akong mga kagastuan diri sa ospital sa Chongwa. Unya pasalamat pag ko sa pipila ka mga kaparian, no, nga mihatag pod sa inyong financial aid para naho, o nakadunggo po ko nga mitundor po ang akong pipila ka mga estudyante, no, diha sa seminaryo. Salamat kaayog dako sa inyong hinabang para sa inyong Father Migs. Unya salamat po ko sa tanan nga mga tao nga mitabang naho sa diha pag hospital sa Quechinio o diri sa Chongwa. Pasalamat sa akong mga higala, mga igagaw, mga kaparentihan, o labidas tanan sa akong pamilya nga nakigihusa dyan na sa akong mga sitwasyon o kondisyon pagkakaroon. Akong ipahibaw ninyo nga ang inyong kaayo pagka magyatagon o ang inyong pagpagabana maoy usa sa mga nagdasig naho, naghatag naho o kusog diya sa pagkatubang sa maong pagsulay sa kinabuhi nga gitubang nato karon, aron ako makapadayon diya mismo sa pagpuyos kinabuhi, labi na sa pagpangalagad nga pinaagi sa akong pagkapari. So again, daghang salamat sa tanan nga kaayo nga inyong gihatag diri kanako. Unya kita-kita ta pohon ini kawot na dihas tagbilaran. Daghang salamat nimo. Daghang salamat, daghang salamat, daghang salamat nimo. Thank you, Ma'am Pilar. Natug si Padre, oh. Okay. Wala dyan. Very peaceful. Ang igagamit nga stola, ang iyang ang stola niya pag-ordination. Rest well, Padre. Rest in peace.
will give you all my life. I'm here if you should call tonight. Everything that I don't get that mean, a single word I say. It's only words, and words are all I have to take your heart away. I always thought you were the best. I guess I always will. Always thought that we were best. I feel that we still. Sometimes it took a hard road, but yours is solid through. If I have only one friend left, I want it to be you. Sometimes the words were strong as signs, but I must fear. Sometimes I keep them in my hands, sometimes they don't appear. So we were together, and made the dreams come true. I have only one friend left, God is to be you. Someone who understands me and knows me inside out, helps me keep it together and believes without a doubt that I can move a mountain. Someone to tell me true. I have only one friend left, God is to be you. Kinsay mo volunteer aning mic mo kanta? Isay. Nais ko kayong pasalamatan kahit na nasa at kailan lang halos sa buhay magpalimot sa lansangan. Kahit sa inyo ngunit mayroon
for the moment and start to cry. We were crazy. Now that the end is already here, even if we're lost in ways, it's farewell to you, my friend. We'll see each other again. Goodbye, 'cause it's not the end of everything. I may be miles away, but here is where my heart will stay with you, my friend, with you. Today is pressure, today is here, tomorrow isn't which way the sky is clear. Take you for the best.